karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Ug kung nabasa man nimo ang unod sa card, tungod kay mao ka na ang gustong mahitabo sa nagpada nga makabasa ka. Pa, Busa, kung tinuod man nga concern ka nako, ikaw ang mangita og kinsa ka ng Carlos Sanchez. Klaro ba nga kung gisulti iyan? ako gyud pa. Oo, anak na ka. Concern ka sa akong kaminyoon. Ikaw pa magani mangaway ni Alexa kung masayop siya. Busa, ikaw ang mutabang nako aron mailhan kinsa kining samukan sa among kaminyoon. Pero, Dili ka mutabang nako. oo. O ba, yes, tabangan ti ka. O niya, kung ako ni Mainhan, unsaon may nako. Kung unsa ang gusto nimo buhaton. Pa, O sige, mapuhuway nako. Relax. Dili mada sa pakusog o pagpanginsulto ang tanang problema. Pangga ang akong asawa. Kay pinangga na ko siya. unsa to? Gusto siya nga panggaong nako si Alexa. Ed? Dagduka ka na kay mugawas na lang ko. Wa pa man. Unsa may imong tuyo? Nagkasulti na mi si Ian. Unya. Siya nga akong gitasan sa pag-ilag kung kinsa ka na si Carlos Sanchez. Unsa? Pero, di ba nga nagsabot naman ta? Nga mag-hire ka o makapangitaan ng tawhana? Oo, may na yun eh. Pero kinahanglan mangita sab si Ian niya ng Carlos Sanchez. Aron malimpyo ang imungan. Ed. Buta na gyud mo, uy. Kinahanglang matun-an mo ang tanang sitwasyon, Alexa. Kung kalmado ka kanunay bisan taliwa sa kagubot, mas makauna-una ka kung unsay maayong buhaton. Salamat. Kinahanglan mag-amping ka. Ed. Adunay bitin nga nagbantay lang sa hustong panahon aron tundukon ka. Og naginahinay siya og guba sa imong kinabuhi, Alexa. Maayo kay gipaabot ko nimo iyan. Wala ka babuta. Sa'yo lang ikaw ni mata. Nganong uga naman kay kag tinagdan nako? Nagkang ko problema karon, Lira. Oh. Niya na magyud ko tipo ninyo. Makatabang na ko nimo sa tanan nimong problema. Mayo nun. Unsa man din nakahasol nimo ron? Ang tao nga nagpada og buwak ni Alexa. Ha? Nga nagutaw na problema mo kaniya. Sa ning tanan anang Alexa? Aon sa man? Magbuwag na bang imong ina-ina o gang imong amahan? Dili. Dili? Uy! Kaligon kita yan ang Alexa's kinabuhi sa imong amahan. Oh. Ligon yung guys niya. Busa, ayaw na lang nagbangga si Alexa. Mao ba ni problema nimo? Ako og si Alexa? Abi pinakugagkabit ni Alexa ang problema. Siya agad. Kaya may gusto ni Papa nga pangitaon ako kung kinsa ka na si Carlos Sanchez. Unsa? Ngayon ka na magtawhana ang gipapangita sa imong amahan. Sa nang tanan ni Alexa? Kami mga babae iyan. Kung dili gud mi sa lalaki, dili gud mi. Busa, sa gina namo kung makabit mi og lalaki. Niyan ta sa office.
Kanaw na, kay may lakton pa ko. Asa pamanday ka? Mangita ng Carlos Sanchez. Ano pang itaon pa man imong tawhana, uy? Kung ganun di man. Sa lagi ng tanan ni Alexa? Oo. Ibutang ta nga sa ni tanan ni Alexa. Pero, kanang Carlo ang makakonfirm kung uyab ba gyud siya ni Alexa. Ha? Kanaw na. Ay, dugayan akong nakamata, uy. Late na hinon ko sa trabaho. Di man jud ka malate, Ma'am Alex, ha? Kay assistant magkanibos iyan, ma'am. Hay, bugat lagi ng imuhang naong ma'am karon. May problema lang, Binoy. Unsa man na, ma'am? Mura man og daghan ko kilom nga kaaway. Sukad nga nahimo kong asawa ni Ed. Klaro na lang kaayo, ma'am. Unsaon nga swerte man kaayo ka? Pero ang labing dako nimong problema, ma'am, mao nga guwapa ka. Binuang man ang imo, Binoy. Binuang good. Na-crush man gani ko nimo, ma'am. Di pa nabi, ma'am. Ha? Yabaga yun ni mong manulti, uy, Binoy. Lagi mamalik sa mo na tinuod. Ay, ato-ato lang ni ma'am, ha? Sa una ginakong pagkakita nimo, gigwapahan na gid ko nimo, ma'am. Pero dihara ko, Tob. Parehas ra ko doon ng ganahan lang tangutan na og earring. Oh. Mausap na ako gibati para nimo, ma'am. Di ay. Iring di ko sa imong pananaw. Oo, earring. Tauring ka, ma'am, nga cute. Tahong earring. May gani kigibutangan ni mo, cute. Hmm. Manglood na gid unta ko nimo. Oy. Hala, niya naman di ay ta. Wata ka bantay da. Sige, Pinoy. Mauna na ko ni mo hakay. Oh. Dugay ba nimo? May meeting ta. Ha? Nalimot na kasi mo trabaho? Personal assistant ka. Liyog na! Asa man gid ta? Mangita sa... Nga naman eh. Nganong imo man gipahunong ang sakyanan, ha? Nahibaw ba ka? Kung unsay gisugo sa kong amahan ako? Oo. Personal assistant ba ka? Ganun mo kami ba? Sulti na lang gud diha. Basta kay way gisulti nako si Ed. Unsam na yung gisugot nimo, ha? Gisugo ko niya nga pangitaon ka ng Carlos Sanchez. Unsa? Unya? Unsa unya? Hoy, kung nahibaw magka kung asa ng tawhana karon magluklok, sulti na lang. Kay ato na nga doon. Unsa? Sulti! Wa pa gid ka mo tuo? Nga wa ko makailaan ng tawhana? Oh, kung wa kay ikapakitang ebidensya nga wa kay koneksyon na tawhana, magduha-duha pagid ko nimo. Kanang wa ko mahibaw kung asa na siya o kung kinsa na siya, ebidensya na nga wa ko'y connection anang tawhana iyan. Abi ni mo no? Gikapoy na ba ko ng batasan ni mo ay? Wala ko mahibaw kung asa ko dapita mo lugar. Wa ko mahibaw kung nganong init kay kadako. Nga di bang? Nganong ako mangyay imong initan sa tanang mahitabo sa mong kinabuhi? Tungod kay... Tungod kay, nanasag ka ng linya nga dili ni mo tiwason. Okay, pangitaon na to ng Carlos Sanchez. Pero, sa akong paagi. Kung si paagi nimo? Unahon na to og research ang tanang Carlos Sanchez sa Facebook. Uy, Binoy, Ay, niyari kis canteen? oo, ma'am. Mga unta, ma'am. Payay kay... Wa man sila magpa-drive. Kasi wa pa-drive. Sila si Busing iyan o si Ma'am Alex, ha? Nanglakaw sila? Oo. Sila may nagpartner ron. Kay personal assistant man ni Busing si Alex, ha? Mao na nga. Di sila magbuwag. Mureklamo ko ini.
Asa man ka mo reklamo sa kongreso? Kadaghan ba ng Carlos Sanchez sa Facebook eh? Mo na ang challenge. Kape una tabi. Di oy, kanana katasa ang nahurot mo. Dili na makaayo. Iya pang hilabot ko. Concern lang ko. Wa ko maginahanglan sa mong pag-atiman. Di atiman ta ka kay anak ka sa kumpana. Oh, Oh. Ganun nahilo man ka? Ha? Iyan? nganong ikaw pa man ang nahimong asawa sa kong amahan. Oh. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!